Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nanawagan ngadto sa mga barangay captain nga mohimo og mga lakang aron kaminusan ang gakontak sa mga tao atol sa distribution sa relief goods sagad sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Lapu-Lapu kadtong mga gitahasan sa relief operations. Si Luan Mirondina sa report. Karong adlaw, makompleto na ang tag 50 ka kilong bugas humay nga gisaad sa lokal nga kagamhanan alang sa matag panimay sa tanang mga barangay sa Olango Island. Gikatakda ng ibahin-bahin kining mga sinakong bugas humay ngadto sa isla. Samtang gianam-anam na usab pag-apod-apod ang mga bugas sa abag sa matag barangay sa mainland. Gitataw hinuon sa mayor nga gisiguro nila nga ang mga kawani sa BMO nga padayong nagtrabaho sa relief operations kadtong nagnegatibo sa COVID test. Ang lokal nga kagamhanan mihimo man og mass testing sa tanang mga kawani sa CSWD og BMO human masuta nga sagad sa COVID cases sa dakbayan mga frontliners nga gitahasan sa relief operations. Kining ato ang gipaygayon nila nga test is very accurate, no? Because this is PCR. No, this is not a rapid test. So accurate gini kayo siya nga ma-detect yun ang virus. Subay niini, nanawagan usab karon ang mayor sa mga kapitan sa barangay sa paghimo og mga pamaagi nga kaminosan ang kontak sa mga tao atol sa distribution sa relief packs, pinaagi sa pagbutang og mga lingkuranan ug lamesa sa gawas nga bahin sa matag panimay. Awhag sila na unta ingonana nga paagi, no, para way direkta nga social interaction sa maong tagbalay. Sa pagkakaroon, aduna na'y 20 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City samtang padayon pa ang mass testing sa mga frontliners. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.